Walay kapuslanan ang kinabuhi. Kini ang mga pulong sa maalam, anak ni David ug hari sa Jerusalem. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Sa tibuok mong kinabuhi magtrabaho ug maghago ka. Apan unsa may makuha mo niini? Ang usa ka kaliwatan motungha ug unya mahanaw, ug motungha na usab ang laing kaliwatan. Apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon, pagsidlak og pagsalop ang adlaw. Muhuros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mobalik sa iyang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat. Apan wala gihapon kini mapuno. Mobalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug modagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay, kalaay nga dili matukib sa mga pulong, dili matagbaw ang pagtan-aw ang atong mata, o matagbaw pagpamati ang atong dalunggan. Ang nahitabo kaniadto, mahitabo gihapon, ug ang nabuhat kaniadto, buhaton gihapon. Wala gayoy bag-o dinhi sa kalibutan. Moingon sila tan-awa, ani ay bag-ong butang, apan dili kini bag-o. Diha na kana sa wala pagani kita matawo. Walay nahinumdom sa nahitabo kaniadto og hikalimtan ang mahitabo karon og sa umaabot